Gihangop sa Cebu City LGU ang mga programang gipatuman karon sa Cebu City Police Office pagsanta sa krimen sama sa Oplan Bulabog ug pagbutang og mga police outpost. Dul-an sa usa ka gatos ka mga menor de edad ang na-rescue sa mga awtoridad sa subsob nga operasyon sa kapolisan sa nagkadaiyang dapit sa Cebu City. Ang report ni Alan Domingo. Mukabat sa 98 ka mga menor de edad ang na-rescue sa Cebu City Police Office sa gipatuman nilang Oplan Bulabog o Galugad atol sa pagpatuman sa local ordinance kagabi. Lakip na ang pagpatuman sa curfew diin gidili ang paglaroy-laroy sa mga bata. Gipanguluhan ni Police Colonel Enrico Figueroa ang tibok persas kapolisan gikan sa Station 1 hangtod na sa Station 11 sa ilang pagsuhid sa madapit sa ilang matag area of jurisdiction. Kini si proactive measures pagsiguro nga mapatuman ang kaapsaw kalinaw sa Cebu City. Samtang adunay 29 ka mga tao ang naisyuhan og citation tungod sa ilahang kalapasan nga naglakip sa pagpanigarilyo ug pag-inom sa pampublikong dapit, paghuka sa sanina, pagpataka og pangihi og vandalismo. If we can observe, yung ating Oplan Galugad is very effective sa ating crime prevention. Just last 2 weeks ago, we have recorded shooting incidents in our city. But now, because we launched the Oplan Galugad, dinadala na natin yung ating mga kapulisan sa lugar where the crime is happening. Yulagway ni Figueroa nga sukad na reactivate ang Oplan Bulabog ug Galugad mausa ka semana ang nakalabay way nahitabong krimen. Gidasunan usab kini ni Mayor Raymond Alvin Garcia di nagpakita lang nga epektibo matud pa ang proactive measures nga gihimo og karon sa kapulisan isip crime deterrent. Not only the sakyanan mo imong makita nga mangsigig blink, hasta ang 30 ka outpost nga gipalitan sad nato og kanang blinker, no. So again, no, this is about awareness. Ang mga tao makakita gali na lagay visibility ang police. Dako gyud ayo, it will really deter crime gyud. With the guidance of our Regional Director, Police Brigadier General Rodrigo A. Maranan, and of course with the generous support coming from our LGU, our Honorable Mayor Raymond Alvin Garcia, always supportive sa ating campaign against criminality here in Cebu City. Hugot nga suporta ang gihatag sa LGU ngadto sa CCPO, apil na ang paghatag og 30 ka mga mountain bikes nga maggamit sa pagpatrolya sa mga pulis ug ang pagpatukod sa bagong building sa Cebu City Police Office nga nagkatidad og 50 milyones ka pesos. Very successful so far. So far nalipay ko sa what I am seeing, and then mo ito nag-meeting maybe because I'm going to purchase kaning mountain bikes. Okay, ang ilang mo good beat patrol man guna, di ba? Karon we are going to make the beat patrol into a bike patrol. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.